Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawar ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ginaingon, dili mo kumpiyansa sa depression kay makawagtang kinis imong kabuutan ug mawa ang concentration. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Amiga na kong Disney princess. Nakatugang mga gabi, no? Kaayo Disney princess. Anag yun. Kuyog-kuyog sa nang mga kauban sa mga friends. Pag may time ko, dili kay sige lang kagmukmuk sa inyong bahay. Uy. Disney princess, nabalak ka pa ko. Oh, kaya naman, Sylvia. Unsa kay kasulti ni Piolo inig-uli na ko sa amo sa? Oh, masako gani ino nga. Suroy sat kay panagsa. Ang ako og dapatan ko niya Disney princess. Padapat sa deka. Niyan ako sa amo. Mayon tag di masuko si Piolo nga nilaag ko. Mingaw man. Ni trabaho na ka si Piolo. Musod na ko. Naapa day si Piolo kay waman kilak ang pultahan. Maginay lang ko kay basig na tupa siya. O dilit sa kusina. Kuro pa'y kiluto nga kanon ingon man sudan magluto ko aron dili sa puton si Piolo. Sa sunod, mananghid ka sa mong bana, Silvia. Sorry pa, pero pag-abot na ko sa amo kaganina, natug pa man sa si Piolo. Doon na ito pa. Ha? Wa man pa. Oh. Sira mang usa na higda sa among higdaanan. Laro na tawahan, ada. Ngano di ka pa? Pauli din niya yung babae. Unsa? Dara sa babae, sinyuha. Busit, tawahan na eh. Unsa pa? May dahay ka palabi sa mong pagkamartir, ha? Luoy kay ka.
buutan ra kakayos binuhatan sinangkaw ni mong bana. Nagmata na di ay ka, Piolo. Kita kang barug na ko dire. Mutaan na pagiw ka. Oh. Gutom ko. Kaon ako. Lingkod na lang kay sukaran di ka. Kumusta nga akong Disney princess? Okay ra ko ay Disney princess. Why na po? Wa. Sa ato pa. Okay, Piolo nga milaang ka. Okay ra siguro kay wa man masuko. Wa man pud siya mangutana kun diin ko. Pag abot ako sa amo, natug siya pero Nangupaw malagi ko nga akong Disney princess. mao siguro nga wa nagpangutana kun diin ko. Kay matod ni Papa, nagdana sa kunog babae sa amo. Unsa? Uy, kapliboy ko na ng Piolo, oy. Anak na lang na, no? Disney princess. Mangupaw na lang kaglaom, ha? Lain pud kun ako siyang awayon de pa. Okay, kartahon man dayon kang Piolo. Mao na. Naman naman kagwapo, ay. Wari, magwanta po kasi yung kapliboy. Pero, ay na po daw sa kagula. Basig, mabalikan kasi imong sakit. Kanato ang depresyon. Kuya, ba yan mabuwang ka, Silvia. Di na saga. Ha? Ha? Piolo gisagpa po ni mo. May manggani kang gulat ahon ka? Nga naman ka. Unsa na ba sa imong gisaputan? Kanang pirmi kang muadto sa gawas. Ngita man kag chismis. Lamia ba niyong patyo, loy? Ayaw, Piolo. Hadlok malagi ka. Maong tumana nga akong gibaon nimo. Nga dili ka mo gawas, aron di ko masuko nimo. Nakasabot! Oo. Nagkasabot ko, Piolo. Nadugay man sa pagpauli si Piolo. Lord, ipalayo in taon sa disgrasya nga kumbana. Nagmotora pa to siya. Ay nag-abot na niya, inito na akong putsero nga iyang gipaluto na ako aron makahigop siya og init nga sabaw. Ay, salamat. Salamat, Lord, yan ang akong bana. Oh, pero, kinsa nang nanaog sa motor, maniangkas niya. Babae man na. Nabusog ka ba, Apol? Busog much. Lamig kayang putsero. Kaya naluto, Piolo. Dili. Akong asawa. Okay. Mao di ay nga wani mo palaya sa imong asawa. Aron ni mong kusnira ang imong wife. Patunggan ka, basig malain na. Tana, Asa? Gurya-gurya pa magid na siya eh. Hmm? Sa kwarto. What?
na siya. Permi ko ning gibuhat niya, huwag naanad na siya, Apol. Ay, okay. Ganahan ko. Let's go and let's rock. Okay. Nagbiga na ay kinamaak naman. Ito na. Kalain sa kong kipatin. Murag nagbalik-balik sa kundong ka ng ilang gipanagsultihan. Nabusog ka ba, Apol? Busog much. Lamig ang puchero. Lagi na luto, Piolo. Kadili. Akong asawa. Okay. Mao di ay nawan mo palaya sa imong asawa. Aron ni mo kusnin ang imong wife. Pagkamugan ka, basig malain na. Ito na. Asa? Pagkurya-kurya pa magigit na siya. Sa kwarto. What? Ano ang imong wifey? Sagdi na siya. Pero may kuning gibuhat niya, huwag naanad na siya, Apol. Ay, okay. Ganahan ko. Let's go and let's rock. Okay. Nagbiga na ay kinamaak naman. Ito na. Dili. Pero may lang ko niyang pasakitan. Nagputi si Piolo. Di ko mamati sa ilang mga ako. Gisapugan ko na nga akong tungkan. Dili. Asa ko pa ingon ka na di na ko makapati sa ilang ako. Asa ko pa do. Dakdaki silang bato. Kanang galon, kuha ana, kunya abli, gas may suda na. Ibubo sa pultahan sa kwarto, unya, dagkote. Aron manginit silang maayo. Gusto, muna ko buhaton. Kana, buhatan na, aron makabawas kanila. Hindi arang galon. Gastoon. Posporo. Ako silang dauban. Ay, nahurot ako sa kagalon na gaas. Nabasa na pag-ayong pultahan. Dagkutan ko na ang pultahan. Kayo! Dali kinidako ang kayo! Balitsyon mong duha niya! Naulian ako sa kong depression. Daghan ang itabang nako ang balikan ko sa maayong panimuod. Pero, paig sila sa Apple o Piolo na. Bago ito makasama ang kaagin ni Sylvia, dinhinig tulumanon. What's the style? Napaig style! Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyesus Cabrera, dalit sa RMN Drama.